agila gisako ug naglibog sa dautan. Sa pagtakop sa kalangitan, ang mga angilis wala na manaog sa yuta aron pagpatunhay sa katarong ug kangayan. Apan ang Dios nga mapinanggaon, dili magkatugot nga dautan bupatibbabaw, dili niya katugot nga sakiton ang iyang katawhan. Busa, ibaduan niya si San Miguel Arcangel, ang pamuno sa mga kerubin. Kung gikan sa kalangitan, ipagdaog ang sundalo sa Diyos. Sa kumang kaisog niatubang sa kaaway sa kataro. sa Diyos na buntog ang dahon sa dautan, ug timaan sa kadaugan na apli ang dughan sa agila.
ug gikan sa kalangitan ng gawas ang mga angheles aron paghimaya sa kadaugan sa katarong ug gugma.
sa langit, kuyog sa akong amahan. Ang Diyos sa tanan nga inyong amahan. Isagwag ang kalinaw sa kalibutan.